Sharon. Sige. 1, 2, 3. Sharon! Lah, sniper. Kalau yelo pa yun. Naunsa naman katay nga. Sniper po dalalagyan nimo lagi. Hata na po mo ron eh. Oh, ngano di ay? Naunsa naman taon ka. Pwede mo nang kadang-kadang lalaki sa kalibutan. Si Ronor pa man dyan. Magbuot man ka. Magbuot ka ng anak kong lab sa iya ha. Ah, kagi kag kwarta tay. Ay, nag-loan ko. Nag-loan na lang ko sa kong fildo. Nagkuha lang ako daan. Advance ko. O na, may pagka-uban tao. Di mong igsoon, wadyo kakakuan. Ay, susoy mo kuan. Pajud ka. Tao pa imong atimanon kasi imong igsoon. Ay, tagaan. Romantika pohon. Una to. Naon sana ako si Ronron. Di ka mong support sa kong love life. Naunsa naman ka na anong si Ronron pa man dyan. Kadang-kadang tao diya sa kuan. Ngano di ay? Tao Kung sa iya akong gugma. Kung ka na pa mo nga, wa man talaga gusto siya, mag-idawatang motor. Mao gani inang gilisan ako uno kay mo gina nag-effort ko kay base hindi ay. Karon dili pa to budawat. Tingaya pati gug napuha gud niya gud. Buot jud ka oy. Tara na kay basing kuha na to sila ron. Esa, magdiri ra ko ng motor kay di may katungas ni diri kay may taas nga motor ni. Sige, dire na lang ni. Kung tawgon si Ronron. Sa mukha ninyo eh. Buot man ka. Oo. Yayang Ronron ay may sniper man perte man ninduta kita aning igsoon tawa jud tataga eh. May pagubang tawa ni. Ay Ronron oy. Si sniper man. Tadi na pa dawaton niya da kay pasakuan ni padulong ba. Sige na ba kay usaon yung pagkakuan og di ka mo practice ana. Kano sa man ninyo i-perform sa Filipino nga subject? Dili, sa kuwan na kabang sa musikahan. Mapi. Oh. Mapi si kuan, Sir Budjongan inyong panana. Ay sani? Ni maestro o si kuan, Sir Donaire. Sa amo, kalimot yung pangalan nato. Pero di ko kabalo mo kanta gid eh. Ayaw. Yabag mo niyo, yun, ano ni? Ang mga chords lang sa practice ba, kaning D, E minor, C, o G. Ay, D. Kupatro ni. D, ayun, so ni, G, E, C, D. Ako wa kayo eh. Wah, kayo practice din ha. Sila kayo. Balik sa ko sa kuan. Sa ni. Karbisono na tong mga mansinitas. Ayo. Ay, sayo tagkon. Ano pa day ka kon? Uri kay ko na magsamok-samok lubog ko ba? Kira. Ha, Ronron kon. Naan, tara. Ay, go-practice sa guitar kon. Akong gitudloan ba kay ano sila kuan silang mapi ba karong Lunes daw i-perform na. Oo, Hinahanglan, na. hinahanglan may balaan niya ang upat daw ka chords. Ang G nga general, ang E nga emotional, ug ang C nga competitional, ug ang D nga kuan detective ang gawin sa D. Ano ilang kuan to si isa na lang maestrano. Gusto mo? Si Sir Donaire man siguro. Ay, lang maestro. Maestro? Maestro. Nya. Mo, Arbis ra ba kurog kuan kol? Nang takoy surprise ka Ronron kol ba? Unsa man na? Naki-surprise niya. Ron. Uli sa dubi. Hi, Ron. Isa ba? Asti kol. Hi, Ada Ron. surprise niya. Ibalik na buko. Samok na buko ni mo. Sapa. Naman. Ato diri babae ba? Ang uyab karon ro. Ha? Ang uyab karon ro. Kano sa arapod kol? Gahapon. Kinsa man to kol? Si Grace daw mo kinsa schoolmate daw niya niya. Libalibadan ni Ron. Ay lamang ko ana. Oh, ngadto diri kay ibog daw siya sa bungot daw Ron ro. Tundog pud siya. Nya, libalibadan ni Ron ko. Kay kauna ka. Maayo eh. Ada surprise ko sa mo. Naka-surprise ni mo ron ba? Unsa naman pud sad? Naka-surprise ni mo ron ba? Pwede tabunan ako mong mataan eh. Sige. Ron konti. Ay, ako pando. Ubani ko pa ha. Ay, sus. Basig yagbong ko sa bornal ani. Kay hagbong mo na. Ang sarap. Kay hagbong ka. Ready na ka? Mantabon pag matao. Sige. Umuot na ka. Ano ka? Alam, grabe. Grabe. Unsa na pa? Ya.
Ayan ni Ron. Uy, Kung sa din na? secret. Di mo sabat si Nicole o kuan. Di mo sabat si Nicole o sa. Ron kanang sure jud ko ba magustuhan ni man kay mao jud ba ni akong saad sa imo no nya. Nagsiip pa jud ko sa kong trabaho ani nag-loan pa ko. 2, 3, charan! Lah, sniper. Kolor yellow pa yun. Mo ko nangandoy ani, Tiya ani, Nang lakba ni mo ba? Bisa day ka. Ikaw pa. Tagbaw na ng babae ko ano, nagkalon-lon na. Ikaw ba, di ka kabalo mo? Nako ra pud kayo, Si gusto ni mo katong tag 35 sa palengke? Nabito ko siya, di magatag-hatag. Tanawa ni karon oh. Napoy ko ganahan. Ang batasan ni mo ba? Kamu pag tao. Ka maulaw ba, ha? Sa day gusto ni mo? Katong tarak-tarak? Katong motor-motor? Kaulawan man tani mo ibuhat na gayong tanan sa imuha. Ko ganahan. Ikaw ba magabaan kag babae ka dugayan? Di na ka makakita og babae ng trabaho nimo. Ko ganahan gud anak ko. Unsa di ganahan nimo? Tumabo ra ta kay ba. Sinsya na kayo sa kong anak ko. Lord, nawa na yung iwak yung babae Uy, nawa na, isbiyahan na. Ikaw, Dong, sinsya na kayo, Dong, ate ni mo. Mayra po, di niya dawaton. Hmm? Mayra po, di niya dawaton. Kani, di niya nadawaton. Ulit ni. Hindi, sakuha na po ni. Ha? Puno Kung yung si ulit. RF inyong gidala diri, Dong, man to. Narag ba lagi, baligya na po na ako. Ha? Baligya na ako. Purag, mag-ampo, mangguro kang di ni dawaton, kay para pa Dong si mo, ha? Inyo namang ipangkwartahan ko na si ate, guro. Wala binangwarta na yung mga ate, Dong. Di lumay guro nyo na ba? Yahara ng kabubutod. Pati yung laban, mara magwapo kayo, no? Pati yung laban niya. Mga, makasabay kong ate lagi. Bugo kayo. O, tanaw. Ano mo ganun yung ano? Giperting gugmahan niya. Yung nagwayan eh. Samot lang yun. Ay, pagking anak akong anak daw kay anak ba ko na. Bisan to duwa na niliwat na ko. Ako, pangit man ko, pero lahi po Yun sa ninyo, lumay guro na ninyo ba? Paminaw na ko. Tinang adik ka niyo. Adik ka ni. Samot lang. Sige ra, ron-ron. Kadalihok, ron-ron. Lord. Ang motor ba? Saan eh? Kay gilonan eh. Ilig na ko dawaton pa. Ano yung dawatan ni kay? Di mo pwede parasin mga pod. Hindi naman po di mo dawaton. Katong isa. Ano sabi gusto niyo mo? Nang mo po. Ron ta. Kabayo? Awas mo pa to. Naging emotional na ako. Saan ka na? Di mo na ba niya ta na? Kon, pasensya kayo ha kanang di lang kanang dili ko ma-discourage nga dili ko muundang ron. Kanang mas moinit pa ron akong paghigugma sa imo ha. Kanang mga tanong ko ba sa jud ay gusto nimo day nga motor jud ron. Bisag unsa basta gamay. Gamay naman eh. Unsa pa man imong gipangita? Tapos taas pa kayo Nya. Ako pod. Di lang kay mangita na ko kanang para jud sa imo ha kanang gusto na jud nimo. Ako jud paningkamutan ron nga kanang magustuhan na jud nimo ako ang ihatag sa imo sunod. Kay kaduha naman ko ning hatag og motor niya. As man tong isa kani kay di man ko kaganahan. Sige lang mas ako pang tarungon sunod. Pasensya jud kayo. Paul, pasensya jud. Pasensya po kayo sa kong anak ha. Kaya og ako, ako lang no. Sobra-sobra na ni. Sobra pas dawat ko nag ako. Galing lang kay ang aking anak. Sige lang. Sige bago po. Una ba? Sige, Paul, kaya ako na lang po. Amo na lang po nang ibalik, Paul. Sige. Pasensya kayo siguro ha. Okay ra kayo eh. Mayra pod eh. Paul, Kaya meron. guys. Ano nga. Dai, pasensya tol. Ya. Sorry. Sniper ato yung pang ibang